Usa man mangambak ko dili. Kadsot lang kol kay malibang sa kudaan. Ayo, tawo sa CR. Adik na lang ko malibang eh. Yawas tulmuyan eh. Ikaw una ambak bay. Ha, unsay ako'y una. Ikaw mag-una kay alphabetical order mangguni. Imong apelyido kay Ates do. Ikaw mag-una. Ikaw te unsay apelyido nimo te? Bakang dong. Ha, Bakang. Oy B, ikaw sunod. Paghilam diha, kamo rin pambagong sa pilot, amungon mo ko ninyo. Agi tutumoy kay Nicole. Oy, pwede dito lang mi sa dagat kol. Sos ka bugo gid ninyo ay. Parang dito man gid mo sa dagat nga na may shark dito. Ang ano din na shark. Among mga appliances, mga isa balay ka ng mga TV na mo, among mga rip kay mga shark, mga gani. Basin sharp to dong. Adi na siya pariyalite? Hala, grabe yun ka bugo ni mo bay. Huwag yun kay hanog mga isda bay. Shark, baka tong isda nga maak, baka tong mga nang-ani kadagko. Ay, dili man nga anak kagami ang shark dong. Basin piranhana. Ang shark manggol katong dagko kay stanan. Ay, pasagdi lang na si Rick Marto ay. Ang naibahuan na manggol na nga isda kay pito-pito. Hilom day, wak mga kay hanaw po, naabot mga appliances. By the way guys, gusto ba ka mga appliances, mga cellphone, mga load guys? Tuplo ka lang sa kong bayo goy. Ay, ayaw mo pag-away dong, oy. Wala ba di mo kakitag mga shark ng mga salida? Kana ding mga nasa dagat di ay. Wala mo kakita? Ay, ako te, kakita ako te. Unsa man salida dong? Titanic. Ha, wala may shark dito sa Titanic dong. Ay, yati rag wala nga naaman to sila sa dagat, naaman to sila sa barko. Kato man gani, si Rose nga naa sa sulod sa sakyanan, nga ana mga iyang kamot ito sa likod, oh. Dun ana, dun ay, gipaningot siya pag-ayo. Gibugno siguro to siya shark dito ba? Nangayaw guro unta to siya tabang. Paghilo mo diha, murag nasuko ng pilot ninyo. Kamu ba di mo mangambak mga amawa mo, ha? Hala, ambak na bay! Oh, sakit tayo eh. Okay ra ka di bay? Okay ra ka bay eh. Napiko ra kong tuhod. Lubaga bay? Hala ka bay, nabilin di akong bag sa airplane. Ha? Unsa suda to? Mga bato. Nga naman sa bato, gisulod mo itong bag ni mo. Ha, akong gisudlan og bato, kaya ara mabugat-bugat gamay ba? Kay kung gaan kaya ang airplane, musulbong pa lang nito sa space. Kung sa'yo musulbong, di ba na musulbong good? Pasag din lang ito yung bagoy, bator, manasura to day, tara, mga tulta na. Yawas kita eh. Oh. Hala ka sir, murag nabilin tong mga bag sa mga bata katong nangambak. Lantawa ko nun sa sulod. Hala, mga bato. Pantog na bugat kayo. Iya po ne? Iya po na diha. Sige. Dai, makaigo ba kag tao sa ubos day ha? Delikado gid na. Bato-bato sa langit, matamaan wag magalit. Okay. Kasi gapa ka to! High blood man ka dong. High blood ko, Dok. High blood oy, taas kay mong dugo. Sige guro kag kaog pork ba. Wala mo kukaon ng pork, Dok. Baboy naman kung ginakaon. Eh mao man gunang baboy, pork man na. Pork, baboy na. Oh, pork man ang baboy. Ay, kung pig ng baboy. Maparihara mo guna. Dayon isa pa diha, dili ka magsiglagot-lagot ha. Kay maka high blood nagsamot. Siglagot. O dili ka magsige kasuko, mag-smile-smile lang. Dok, wala mga pamaagi, Dok, para dili na ko ma-high blood, Dok. Taas man imong dugo, kuhaan na lang ti kag dugo. Kuhaan akong dugo. Sige, Dok. Wait lang ha. Unsa gabaid mga Dok? Sige na, plaster imong liog. Unsay plaster ang diog, Dok? Nasuko na pug ka. Unsay plaster ang diog, Dok? Kuhaan ba ti kag dugo sa loro na nako planggana. Dili ko na, Dok, oy. Naglagot na sad. Dili ko, Dok, oy. Pakuha man ka kag dugo. Wala na yung pamaagi, Dok. Inom na lang kag tambal, sitaan na lang ti ka. Tambal, okay na, disitain lang ko tambal, Dok. Unsa may tambala, Three Dok? times a day naman na yun man ha. Sipan na makasipapakasin. Unsa, Dok? Sipan na mikasipapakasin. Unsa man ang tambala, Dok? Nasuko na Unsa po. man ang tambala, Dok? Ako na lang nang isulat. Sige, lista na nga, Dok. Dara. Bebe. Unsa man, Dok? Mo nang tambala imong imnon para mawala imong high blood ipakita na dito sa parmase. Pagtarong diya, Dok! Naglagot na po ka. Awan gini, maglagot na mura magkakadulag sagbot! Dong, ali, kuyog na ako, taga-anti kag tsokolit. Naana man si mama, di daw pasagad og kuyog sa kanang manghatag og mga kinde. Dali man sad kindi akong ihatag og tsokolit man. Dali. Awi noon pod. Asa man? Na ito, daghang kay tsokolit na sa ban. Dali, kuyog na ko. Naana man si mama nga basta daw ban nga puti kay kidnapper daw na dili daw mo kuyog ni ana. Hala, di man puti among ban, ito man. Aw itom na inyong ban. Aw tala. Dali, sulod na. Pagdali, sulod na. Asa man ang mga tsokolit karon? Unsay tsokolit god? Dali ar kay maawat ng bata oy kaklaro ng kidnapper ni. Nauwat ragid lagi. Gaatot. Daan ko palagi gyud. Boss, nakakuha na tag isa, boss. Kana maayo na. Atot na ilad jud ko na. Bugoy-bugoy po dai.
Gatag number mama ni mo be. Nagikidnap rade ko ninyo kay mga yamog number ni mama. Dili uy. Hoy ming number mama nimo ba kay mga may kwarta pampailis nimo ransom ba? Ay, di ito muhatag ninyo ay. Dili, ito muhatag na ko nga anak ko, kamo na hinoon. Ay hala. Ibaligya man ganyan tako ato katong nainangumpraw putaw og plastic. Nya kay dili man sila modawat og bata, wala na lang. Nakayasa man day kaluoy ba nimo? Bantog ra dali kay mo kuyog ning bata, wa man din ni pulos. Unsam na nimong gipang-kidnap dra day? Ana man ko kan mga datoon. Kapoy na ra ba kog drive dre ha? Saon eh. Kato pa lang tong mga amigo nako. Napari kay mga kauban day. Tuwa dito ay nagdulag basketball. Ta ato na to ta. O dre, basit bulan na na dre. Tara sila ay. Bye. Tala, maligo tag dagat. Suroy! Bay Charlie, ligo og dagat. Asa man ni biring bula? Adres ni. Ta. Nauwat sad na ako silang abay. Di ra ba ta mga ligog dagat? Kidnapper man gunding nga ban. Dati ra kidnap, di naman nauso karon. Kidnapper ka, Kol? Oh, kayasan ni batag among mi diri. Say kidnap. Nung sa pagtarong di boy. Aun sa mga taon eh. Nga na sad bitaw wala ko niyo kuyog basketball. Ay naman pagsiglalis bi amigit. Gaya tag number sa inyong mga rikanan be. Ito yung mga cellphone mama na mo eh. Ano sa wala cellphone yung mga mama? Kamu pod? Hala, gusto mong mga cellphone, mga appliances? Tuplo ka ton yung link ka na sa kong bio. Dula ito ninyo dito. Ah, man yung mga mama ninyo karon. Yung mama, yung mama, akong mama, kay nagtungit rito sa balay yun. Sa pikas kwarto, yung papa pod kay nag-inom og kulapo. Kasi katungit. Nag-inom. Tayo sabihin na, mga tambay rin yung mga nikanan. Alam, sa palang taon mo din, mga kurtaan mo eh. Usam taon mo eh. Ay sige hilak di ba, chill lang ba? Paghinom na yun, bagong tika na ron. Hala, wa man di mga trabaho mga girikanan na ni boss. Unsam na yung ipangsuod ng mga bata dari di ay. Pagkuhain na lang nagmanga lamang loob. Sumuka eh. Unsa na nang lamang loob ay ka ng mga tae, mga sipon? Sa mga sipon, kanang mga atay ba, mga kidney, mga lungs, mga heart, mga tinai, tanan, nga na. Oy, unsaon man na ninyo kol inyo lang sampay nahon? Ay, dili dong. Mahal mang kung kinaibaligya dong. Kol, ako bitaw kol, kaya may pagbuyan na lang kunyo kol. GTV, mga kol, di kaya po ninyo magamit akong lungs kol. Tapos sa GTV ka? Ano buto, wag gusto ba? Pulihan na ba tag-yup-yup, make kanina na ba? Ah, pantay, lagi ka na ako gyud. Kol ako, bitaw kol, kay akong kidney kol, di na gyud healthy kol, kay gisigir mo kung kaog junk food, yung mga soft drinks. Na, pati, may pagbuyan lang ko ninyo kol. Na, kaya sawa man na ni mga pulos ng mga bata ah. Ay, kuing na, ikaw pod. Ako kay dili man ko ninyo makuan og heart. Kay akong heart kay naa man ni crush. Tabi na, tabi. Okay na ka, bay?